ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya nilakaw siya. So, instruction yun ni Jesus nga mga bata ipaduol niya. Amen? Gani ang panahon na suko ang mga tinunan kay siguro normally ang bata sama. Pero kinsa man tang magbuot kay Jesus. Gusto ni Jesus nga mga bata ipaduol din niya. Yun ang Bible kay iyang padungan o iyang pananagunan. Amen? So gusto sa Ginoo gani ang nahitabo gisample ni Jesus ang bata na dili ta kasunod sa gingharian kung dili ta may sama-sama nila. Childlike. Unsa din na sa bata? Ang kanindot sa bata, sabi nagsama ni kasi Jesus 8 days pa lang siya gi-offer na sa Ginoo. So tungod kay ang mga bata na kinaiya nila nawala sa mga dagko. Sa to pa sila matupak kay dagko pastor gahit na kuno ayo pasakton. Gahit na nakuno ko. Nano ni bata, be, gahit magyapon di. Pero na kinaiya nila nga mo'y gusto sa Ginoo. O mo po ni gusto sa Ginoo nga bisan dagko na ta supposed to be napot ay kiniya sama nila. Usa sa mga kinaiya attitude nga nila mga bata dependent silang ginikanan. Mao ni usa sa mga factor sa bata. Ang bata ang ilang pagsalig ug kumpiyansa naa kanunay silang ginikanan. Ug mao punay gusto sa Ginoo nato karong mga dagko. Ang problema lang nato mga dagko, mingon ta ako na good ni, unya na kalon. Kay kwartahan man ko Ginoo, daghan man ko og deposito. Dunay gisgutan sa Bible ni Jesus, usa ka dato na insa nga daghan na kay kog abot. Gupon na ko ning gamay kamalig, magtukod kog dako kay kamalig, ibutang na ko diri atong mga abot, mukaon na lang kog matulog. Og sa kalit na itingog gikan sa langit, hoy buang, pero urasa, mamatay ka. So try to imagine makaigsunan, kung magbuot-buot di ta kanunay, di po ta kabuot sa Ginoo kung tama na kaya. So, ang mensahe karon kabuntagon, unta, o di na lang ginunta, magpakasama tas bata. Amen? Nang tanan atong pagsalig na sa Ginoo. Ang mga bata din mahandog magugman. Nga naman, kabalo sila, mapakanon sila sinagilitan. Amen? So kita ang mga dagko, sakto na tag-edad, sakto na po tag-buot, dapat ang atong dependent o pagsalig na kanunay sa Ginoo. Salig ka sa Ginoo kaysa tagiya sa atong kinabuhi. Atong pratakan sa Ginoo. So, naman ko si Zu, Abigail Paduala, Kamansi. So, before ko magampo, akong i-challenge ang pamilya uban sa mga witness karon na ipasalig ba niyo sa Ginoo na inyong bataa sinugdungan ninyo sa Ginoo. O inyong atimanon siya kay stewardship man ni. Dili man itungod kinaning kamon mo naghago mo kay abot ng bataa. Ipiyang sa Ginoo. Amen. Amo para po nga pastor, inyo lagi pero ang Ginoo nga naghatag na. Dagang mga dato karon grabe gibuhat ng tanan o pagyapon ng tanan. So at least salamat sa Ginoo, mao man importante nga naay confession, public confession. Yes pastor, akong bisa gi panaan sa ngalan sa Ginoo. Dili nila. Ha? Ligam. Ano ang ngalan ba? Ano tang tanan? Atong dili sa atong mga kabot. Langit ng kamahan, akong gihalad lagi mo si Zoe Abigail Paduala Kamansi. Kini nga bata amahan na tao na dunay sagradong tuyo gikan kay Ginoo. Salamat ni Joey Ginong Dios. Karong rasa imong nga imong alagad. Ako siyang gipanalanginan sa imong ngalan. Dawata kini nga bata ingon nga mahumot insinso sa imong trono sa kaluoy. Nagdeklarar ako sa imong bendisyon ug ang kahimsog kanunay sa lawas. Mutubog mo dako ni bataa nga naa ang imong protection ug panalangin. Mo dako ni bataa Ginong Dios nga dunay pinasahi nga abilidad. Ug nining oras sa amahan ako siyang gihalad kanimo. Salamat sa imong pagpanalangin tubag sa akong mga pagampo. Ikaw Joey Abigail Paduala Kamansi ako kang ihalad sa Ginoo sa ngalan sa amahan, sa anak o sa Dios ng Espiritu Santo. Ang tanang amen. Amen. So, praise the Lord. Si Brother Luke.
basta-basta ng ngalan niya. Namiss ko ano yung pangalan. Gospel pa, Lucas pa. Si Gospel, Lucas, sa sunod na si Mark at si John. Malaki din lang po. Still na lang. So, Brother Life o Sister Ann, inyo bang ipanumpa karon uban sa atong mga witness sa ngalan sa Ginoo nga si Gospel Lucas inyo yung atimanon inyo din kanunay dadpon sa Ginoo kay mo ni sugo sa Ginoo inyo sang serve kung say ang naliparan. Amen. Praise the Lord. Gospel Lucas. Tayraran. Doktor, kung gusto na. Okay, ato isa to magamot. Father God in heaven, in the name of Jesus, akong gi-lift up kanimo si Gospel Lucas, Tayranan Kamansi. Amahan dawata kini nga bata ingon nga mahumot nga insinso sa inyong tunay sa Ginoo. Akong gideklarar karon ang imong langitnon nga bendisyon. Ang gahom sa Santo Espiritu magapuno ani bata. Mutubog pud ako kini bata Ginoo nga dunay tagsaon nga abilidad. Lord, salamat sa iyang prophetic name. That drops today like Luke, O God, nga puno sa kaalam. In the name of Jesus. Salamat nga kini nga bata magdalag panalangin sa iyang tibok kaliwatan, sa iyang tibok pamilya. Salamat Ginoong Dios sa himsog kanunay nga lawas sa bata. Mudako kini Ginoo nga naang imong manulunda sa kanunay magatay church kani. O salamat Ginoo sa gahom sa Santo Espiritu nga mo'y magsangkap kaniya sa tanang kaalam ug kahibalo. Dalaygon kamahan nini nga kabuntagon. Ikaw ang ngayan nga pasidunggan. Ikaw ang ngayan Ginoong Dios nga mudawat sa tanang pagpasalamat. Ikaw Gospel Lucas Tayranan Kamansi, ako kang ihalad sa Dios nga Amahan, pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Kristo, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Everybody will say amen. Amen. Okay, last song. Kantaon na to ang Imo ang Himaya. Imo ang himaya O kadungganan, mataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya. O kadungganan, mataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Praise the Lord. Anang before ta mag-closing prayer, ang gano'n si one of the family, mga sa ilang closing remark. Sa ilang panapos, then ayun akong request din si Pastor nga right after sa closing remark, mag-closing prayer. Pastor. Amen. Salamat po sa inyong mga panagbuhay. So, I am astounded by your presence. Taglitin, hindi ka na, no? May taga-Lanao, Norte. Yes, Lord. Hinterland sa Cagayan. Okay, na po yung mga, talagyo, taga-Sambuanga del Sur. Akong mga pamilya sa akong wife. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat sa iyong presensya na nakiduyog mo sa selebrasyon karon. Maging kadaugan na nakadaog mi sa building sa among ipangay mga pagkuan maging pagpiyal bitaw. Building daga pong gunon ni ato ang gusto. So salamat sa Ginoo. Hallelujah. So ato ko gamay nga kuan nagpit lang sa ani nga kuan ani nga event. Last year, sabot mini misis nga bukod mi balay for the longest time
nag-abang kita. So nag-abang ko for more than 20 years. So half of my life, kay karon 39 naman ko. Oh, lagi mo na ako. Feeling yan, bro. Like na feeling niya. So, dili sa yun makabang. Yan na siya. Dili sa yun. So, mataghatag nato sa atong printa. Sa yun naman hinayan ka ba? Siya integrity, saksi nilang diyan ko niya sa mga basta. Nag-decide mo magbalay. Ito, butuan, akong gimit akong amigo, which is our first week before. Si Wata Big Balay, parang gamay lang. Ano yung balay at least nga, kaning nai, bukuyan ba? Pay lang tagalog vlog, dahil namakan ang ending. So, mo to ang among plano yun. So, sige, play budget ba eh. So, nasugdan, in short, nasugdan gid siya by August 8. August 8 lagi. So, exactly. So, sugod sila. Pag-purchase na ko sa materials, we more half of my savings. Mahulog. Kung padayon bagat ani, no? Pero by faith, sali tagot na the next day, the next week, na provision. Amen. Na provision. So, even though na time nga murag wala na gyud, pero na maabot. So, anong the process? Ano kabaluan eh? Last August 18, naka-encounter ko vehicular accident. So, nakabangga ko. Sulod ko kining ay kakandulog mababaw. Kanya, kinayin kasi mulagan, akong ibutin na ipalapin. So, pagkaragkada na ako, ibalik ko sa stunga, hindi kayo ko, para wala damage. So, katong approaching ko na opposite, layo pa ko siya. Gusto mo ganyan, overtake mo project motor, sa ingong init ako. So, akong gihimo, since doon na siya, ako nang gikabig, pawala. Pero agad natapang. Napanggaan din ako itong pasayroan na multicab. Napuhas ang ulo sa multicab, pero praise God, wala napuhas ang ulo sa pasahero. So ang una na ko gikuan, ibang gilingi akong mangod. Wala man siya nausa. Dayon, anak ko Lord, wala na kong patay. I know it's all my accountabilities kung sa ikuan, kung sa dangatan. Pero mas maayo gid nga walay mamatay. So, in short, gidungog niya akong ipangayo nga walay namatay, pero dako kay damage. May damage. Na nabalik nga daw kay hipon, nag-transfer daw sa hospital. So, ang finances nga para unta sa balay, dito na padulong. No? So, na-divert siya. So, alam ko, saan nang may lang? Muna yung hitabo. Pero at least siya, sige lang, okay lang. Importante nga, okay mo. Okay mo. So, since August, na in-hospital sa sanitaryo, and then sa COMC sa Cagayan, patayon na ako patayon. So, grabe na mga demand. Na-nibil of 300,000. So, na po yung property damages. So, patayon na gyapon. Patayon din. Kantod nga ang mga trabahante dire, reklamo ka na na-delay sa sweldo. So, pagtuwa siguro sa mga silingan nga, drug lord. Di ba sila kapalo sa gamitin? So, in fact, kita kag salida, pas-pas kita ma-appreciate sa salida. Pero ang kakabalo sa damiting nga, di ba? Nga nagkapangus-pangus ang mga actors, actresses ana. Wala ta naka-realize kung sa kalisod na nagiya. Only we see the fruit of their work or their labors. So, ina lang nahitabo. So, ano kung since nasugda natin, kung naawa tayo ma-extract nga magamit, pangitaan ito paagi. Hindi na itong pangayon sa Ginoo nga makuman niya yung sugdan. Amen. So, nahuman siya. Ang koral, makita ninyo, sa uban, hawayan lang natin sa amo dahil COVID. Pagkaon ka naman ang nabong. Pero dahil multi-purpose na, pwede ikuran isa no? So, hatag lang kung kamay nga inspiration sa ato, sa tatanan. So, kabalo ko, most of us here, naman tayo mga balay. Pero nanganday po tayo ma-upgrade. So,
makabalay na gid. Amen. Makabalay na gid. Just stay okay. Ngayon, Ginoo gid number 1. Ginoo gid number 1. Kay kung walay Ginoo, kung sa imong nagiging nagkabalik-balik og gid no. Pero intact pa gyud kami karon. So nadugangan pagani mi, no? So salamat kayo sa inyong tanan. Na-bless kayo sa inyong presensya. Si Kapitan, si Gina, layo kay gidikanan no. Niabot sila dire si Mama. So salamat kayo. Ako pong family, akong mama, akong igsoon, sa inyong tabang, in kind, in prayers, most of all prayers, finances, salamat kayo, o ang Ginoo manalangin. Amen. For that, akong spiritual counselor, ako ko igagaw, si Pastor Rilan. So, salamat po kayo sa mga prayers, sa mga family. Sa Inday, si Jinjin, no? Nabot nila na. Okay? Thank you so much. And God bless us all. Dalaygo ng mga Dios, salamat sa imong tulong Ginoo nga among nabati. Ikaabot sa imong alagad Pastor Dulcino. Salamat sa imong pagkamaayo nga Dios, salamat sa imong pagkabantugan, salamat sa imong pagkagamahanan. Salamat sa imong pagkaminagroso. Salamat sa dakong favor Lord nga imong gipaabot ani nga panimalay Ginoo. Lord, salamat Lord. Daghang trials Ginoo nga ma-build ang balay Ginoo, pero salamat o God nga ang imong gahom Ginoong Dios nagapadayon Ginoo. Salamat Lord nga kini nga panimalay Ginoong Dios naay mga pagtipog-tipok uban sa imong pagkamaayo Ginoo. Uban sa imong mga pulong Lord God. Salamat Lord nga mo'y magdalag dakong dekorasyon ini panimalay Ginoong Dios. Ang mga pagdaig, ang mga paghimaya ug mulanog sa tibuok nga dapit diri Lord ang mga pagdaig diha kanimo God. Usa salamat Ginoo kani nga buluhaton nun Lord among pasilyuhan diha sa imong ngalan Lord. Salamat nga enjoy kami Ginoong tanan, kami nga naa karon diri Ginoong Dios sa kalipay uban kami sa kalipay ni ang Lord, ni Tata Lord. Salamat Ginoong Dios sa pabor nga imong gibuko alang kanila Ginoong Dios. Dalaygon ka sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Ikaw pasidunggan, ikaw pasalamatan sa nagdakili nga maabot nga panalangin ni nga panimalay. In Jesus mighty name, salamat sa imong pagkamaayo. Amen. Amen.